Patay ang 50 anyos nga amahan dihang natrap human gi-rescue ang asawa ug anak ug ubang menor de edad gikan sa nasunog nga gambalay sa General Santos City. Asawa niini nga naluwas, patay sab gumikan sa grabeng paso sa lawas. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa aerial video, makita kining dakong kalayo nga milamoy niining usa ka building sa Kagampang Street, Barangay Dadyanga South, atubangan sa usa ka public market sa General Santos City pasado alas 6 Sabado sa buntag. Gilayon kining girespondihan sa BFP Gensan. Gani pinaspasay ang ilang pagpakgang sa dakong kalayo nga milamoy sa moong building. Nadeklarang fire out human ang halos usa ka oras. Atol sa sunog, naugdaw ang karinderya ug ubang stall sa mga prutas ug lamas sa moong building. Lakip sab sa naapektuhan ang 7 ka cart nga dunay mga baligyang lamas nga anaa sa gawas sa nasunog nga building. Apan sa moong sunog, patay ang 50 anyos nga si Saib Sapal diyang natrap human giluwas ang iyang 50 anyos nga asawa, 3 anyos nga anak nga babayi ug laing 3 ka mga menor de edad nga mga bata nga anak sa laing namuyo sa moong building. Pag-breakout sa fire, i-alarman niya siguro ang mga family members. Giunan niya salba ang iyang tagbalay. Then siguro na pa siya gipangita hangtod sa na-trap siya dito banda sa may tunga sa ilang karinderya. Gidala sa ospital ang asawa ni ini tungod sa nahiagumang grabeng mga paso. Apan adlawng Domingo, namatay sab kini tungod sa 3rd-degree burn sa lawas. Sumala sa barangay, nagandam na unta og lutuonon ang amahan alang sa ilang karinderya. Apan diyang naggisa na kini og lamas sa kalan. Gidakop kuno og kalayo ang mantika niini ug didto na nagsugod ang sunog. Nagbutang na siya sa iyang mga lamas, so siguro kusog ang kalayo sa iyang nilutuan. Gidakop, no, kay nagtalsik siguro ang mga oil nga dito sa iyang gikuan, gidakop sa kalayo. So since ang ilang ceiling is murag ani nakataas, possibly abot ang ceiling kay tungod ang unod sa ilang kanindirya mga light materials. Mga kapuso, mo kini ang itsura sa building nga naabog gayud gumikan sa dakong sunog. Ug ang maong panghitabo gikasubo sa mga kaila sa maong mga biktima. Pero pag ito na ko ana, karon mura sa kitak sa dugan na wala na kaysa lagi iglap pag nawala sila ba. Dugan na siya kaila. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa magtiayon. Ginasulayan pang makuhaan og pahayag ang kabanay. Samtang gikustodiya na sa kabanay ang 3 anyos nga anak sa magtiayon. Gumikan sa hitabo, giilasab sa barangay ang kabayanihan sa namatay nga bana. Gideclare po namo si Mr. Sapal as a hero, no? Kay tungod sa iyang gihimong pagsalba sa iyang sa mga kabataan nga nahapit na pud na trap dito sa sunog. Misaad sab ang barangay LGU nga mag-apod-apod og ginabang ngadto sa 3 ka magbanay nga apektado sa sunog. Padayon ang investigasyon sa kabomberuhan sa hinungdan sa sunog. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.